Anay si man nga nakidiskulan sa piyesta sa Barangay Tulay, lungsod sa Minglanilla ang namatay. Human gipusil sa lalaking giingong nasaghiran ras biktima sa diskuhan. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Laan karong hapon gipaubos sa autopsya ang patayng lawas sa biktima nga nakaangkon ug nagkadiyang sa madpunusilan siyang liog ug sinaw, samtang paday ng kapulisan sa pagpangita karon sa suspetsado. Ang patay diha-diha dayon gila nga si Nilbert David, 25 anyos, taga Agusan del Sur. Apprentice siya sa usa ka barko nga nakaangkorahe sa Tulay Port. Ang suspetsado, kinsa positibong giila sa mga saksi, mao si Benji Dolino, 43 anyos, tagalalawigan sa Leyte ug kasamtangang nagpuyo sa Barangay Tulay. Mato di Police Major Arieza Otida, ang hepe sa Minglanilla Police Station, nga ilang nadawat ang shooting alarm alas 3 gahapon sa kadlawon. We found out nga kani sila purong nakainom. And then sigun sa ato ang mga witnesses, ato ang nahibaw-an nga kani sila kuan sila puro mga dili taga dinhi sa Minglanilla ug tuod man gikan sa inom ni adto sa diskuhan. Ug didto lagi mao ni nagkabikil and diha dayon nahitabo ang insidente. Matod sa tanod, nagsaulog sa kapistahan sa Senior Santo Niño ang usa ka sitio sa maong Barangay Tulay. Sa pagsugod sa disko, strikto sila sa pagpasulod sa mga tao. Apan pagkakadlawon, open gate na. Unya niduol kanila ang grupo sa biktima ug nitaho kalabot sa grupo sa suspetsado nga gingong nanumbag. Human giingong nagkaigo ang siko samtang nanayaw ug kalit lang namusil si Dolino. Biktima man ni dool nga sir nang gi kuan mi nga to sir nya gi kulata o unsa to sila nya mo to nga ang giingnan nga asa man dapit sila kay ato istoryahon sa tuwa man sila padung dito sir. Upat to sila. Sige atong pangitaon. Pero wala na mi kabaw ma'am sa samtang ga istorya mi nara dito sila skilled sa danamo. Mo to takwa lang gid ma'am di gid nga dali iyo king oras. Matod sa saksi, nakadagan pa unta si David apan giusban kini sa pagpusil. Gani napagan pang usa sa nagbantay sa diskuhan ug naigo sa iyang kamot. Ang suspetsado daling nisibat. Sa pakisusi sa kapulisan, gingo aduna nay mga criminal records si Dolino. Naanatay mga reported cases ani before mga complaints niya, one of which is vowsy. Iyahang live-in partner ni reklamo pud niya, naalarmahan pud ni nato. And prior to that, as per investigator nato, naapod ni siya reported nga violation sa illegal possession of firearms. Ang kapuyo sa biktima nga niya karon sa Sugbo na nawagan og hustisya. Si David mahuman na unta siyang pagka-apprentice karong Abril ug daghan na og plano alang sa iyang pamilya. Unta na mahatagan og hustisya ang akong bana maurag in taon na unta nagmadakpan na tong nagpusil. Pwede raman unta na tusumbagon kay isa buhi lang ay gipatay mang cute. Laan tungod sa mong panghitabo naglaraw ang hepe sa Minglanilla Police Station nga mo rekomendar ngadto sa konseho sa lungsod nga pahimuan og balaod nun nga did-an na ang pagpaygayon o di ba ka i-regulate ang pagpaygayon og disco human nasutang nga wa di ay kini nakigalayon ang gipaygayon nga disco diya sa usa ka sitio sa Barangay Tulay ngadto sa kapulisan alang unta sa peace and order. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.